ano, incheck sa ano gani ni siya sa China siya guys. Brihan na to guys, wrong siya virus. May lagdili ni siya ta magpangsyon ni siya. Try. Para siya guys, ikwentas na ni siya, depensa sa virus, mga bakterya. Ayan, ang kapait pinasako akong papa order ko ng hidya kampayta sa ano ko ako man magbayad charge pa ni ayan, thank you guys, thank you Lord kay nag-ilaw, thank you seller, thank you. Abi na kog dili magpamasyon. Charge ni siya guys kung malubat. Ayan. Abi na ko jud og i-charge siya sa may charger. Wala lang siya ingani guys. Wala lang siya ingani lang ang delivery, pero okay na, nice kayo. Alas guys, same lagi ako. Try na to og pwede rin siya di yan na ballpen sa inong sanina guys, like that. Pwede rin nagabot ang pack order na ko online guys. Saan na bakit madilayan? Aray siya guys, nag-abot. Tapos gikan sa mainland, sa China, di ba? Try na to basig di na masiga. Pagtukog city. Mahal pa naman. Pero chokes na. Oh my god. Delikado siya, mga labnet.